Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 9 sa bulan sa Hunyo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 5, bersikulo 20 ngadto sa 26. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinunan, "Busa sultihan ko kamo, nga dili kamo makasulod sa kingharian sa langit kun ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto, ayaw pagpatay. Ang magpatay manubag niini sa hukmanan, apan karon sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katawo dad-on ngadto sa maghuhukom og ang maghingalag kuwanggol sa iyang isig katawo manubag niini ngadto sa labawng hukmanan ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katawo malagmit nga mahiagom sa kalayo sa imperno. Busa inigdala na nimo sa imong halad ngadto sa halaran ug didto mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isig katawo. Biyai ang imong halad atubangan sa halaran ug adto adayon ang imong isig katawo ug pakig-uli una kaniya. Unya balik sa halaran ug padayuna ang imong paghalad sa Dios. Kung may mukiha kanimo ug dad-on kaniya sa hukmanan, pakighusay dayon kaniya samtang may panahon pa og wala pa kamo moabot didto, kay kun moabot na kamo sa hukmanan itugyan kaniya sa huwes og ang huwes mutugyan kanimo sa pulis og bilangguon kaniya og magpabilin ka didto hangtod nga mabayran nimo ang tanan mong multa." Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.